Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hello, Ashing. Kalit na lagi kag pinawag. Oo, kay galit kong kibati o kabalaka ron ninyo diha sa La Tierra. Ashing? Biya na dayon mo diha sa La Tierra, Krisha. Sultihiin na sila si Brenna o Chumari. Ashing? Paminawa lagi ko, Miss Krisha. Bisan og karon lagi kayo na, please. Ikaw pa? Naanyan sa ka na, ha? Naansa na po di ay ka? Ka-remember pa ka? Atong pagdayon ninyong gika ni Brenna paingon diha nga gipugnan ta mo, ha? Mao man ganing nangutan ako nimog na unsa na po di ay ka. Sumpay pa gyud ni ato, may nang mahibaw ka. Oh, Og di ko mahimutang samtang naapa mo diha sa La Tierra. okay na lagi mi diri. Huwag kaya ngayang kabalaka na mo ni Prana. Promise. Bisan og murag kuwang og katunga ang akong kinabuhi. Kining akong pagkauli karon dinhi. Tungod sa nahitabo na naipunyo. Pero wa ko magmahay. Prana? Um, Maayo tingali nga. Sultihan na lang kita ka sa matuod kit nga panghitabo ni Noy Ponyong, Pran. ha? Miss Krisha? O sabot ni mo ipasabot? Buhi pa si Noy Ponyong. Og tuwa kini mag-alagad sa laing kulto nga karibal sa mga Buenafadas. O, unsa? Mao gani matuod nga panghitabo nga wa gyud mabalita, Bran. Gipaundayonan na lang sab ang unang balita nga namatay kunuhay siya. Unya, kalit nga nahanaw ang patay niyang lawas. Mao ba di ay? Kun mauna, nalipay ko kay mahimo pa dayon niya nako siya makita. Kimingaw ko ni Noy Ponyong. Maayo kayo to siya nako. Og pinangga kayo ko niya, Miss Krisha. Bran, paminaw ha. Kay sugilan ka na ako sa tanan kyud nga akong nasayran bahin sa nahitabo niya. Giisip karon siya nga maluibon sa kulto nga gipangamahanan ni Tito Menard Buenafadas. Pasensya na kit kay ka, ha? Gisultihan ako si Prana sa angay niyang masayran, Jom. Okay lang. Mas maayo mo sa dinoon. Kasaligan mo sa siya. Makamaw mo tago og sekreto ka na sa Prina. Tuod di ay. Nanawag si Ashing ug may gipasidaan na sab siya bahin sa posibleng mahitabo ko no dinhi sa La Tierra. Oh. Ha? Ikaw sa imong bahin. Angay ka na tong tuhuan, si Ashing. Hello. Si Varsino kini. Kumusta ka, amigong Minard Buenavides? Unsay imong toyo, amigong Barseno? Hangtod karon, nindot lang gihapon paminahon, nagisangpit mo sa bako sa naandan tanga tawganay, amigong Minard. Mga gagmay pakitang mga bata. Ingon na kita ni Ana. Kay suod yun kita kayo, dali ba? Oh, tinuod ka na. Ang angay mong sabton. Kung nganong nabuhat mo kanto, ha? Kanimo? Ang pagpatay mo ka na ko, mabay buot ni mong ipasabot. Oh, namatay ka ba yun? Unsa man yun ang tinuod? Sa tanang kaliwat sa mga Buenavides, ikaw na gyud tingali ang pinakatanga, amigong Minard. Oh, uy. Muangkon ko nga sa atong kasuod, nahimo sab akong tanga. Tungod kay bisan paman og nasayod na akong daan, nagipatay sa amahan mong si Senyor Benedicto Benavides, ang akong amahan nga si Bersamin. Apan nisalig pagyud gihapon kunimo. Ha? Og bisan og nasayod na sab ko nga niadtong higayuna, may hilom ka nga pagtan-aw sa hinigugma nakong si Rolayda. Apan nisalig paghihapon nako kanimo kay lagi. Suod kayo kitang managhigala. Sukad pa sa mga bata pa kita. Kalimtar ka to nato. Pag-iusa kita tungod og alang sa kalinaw.
ug sa usal lamang nato ka Dios nga si talahurong Satano de los Iferos Sulfatos. Gipakatawa ko nimo, amigong Minard. Seryoso ako sa akong gipamong karon, amigong Barsino. Naghangyo ako kanimo. Supremo Supremo. Mikibra na og dako ang akong pagsalig kanimo. Kay sama ka sa imong amahan nga nipatay sa kong amahang si Bersamin. Ay di na lang lagi nato kana iskutan. Tugay na kito. 20 katuig na kapin ang nagalabay. Let's forget and forgive for the better. Gito na ang kong taang dili nagyud pagsangpit kanimo sa maong pong nga amigo. Apanaanad yun ko. Sama niya tong adlaw nga imo kong gihukman sa kamatayon. Gisangpit mo sa bako og amigo. Bisan pa man, ug hapit na maputol ang akong ubol-ubol, sadyang imo kinigiluglog sa hait mo kayong punyal. Amigong Barseno, kalimta na lang lagi nato kana og magpinasayloay na lang. Magiusa kita. Naara magyud kanimo si Sofronio. Ako kanang saligan nga piniyalan. Sinaligan ko kana. Ang putog nga nung nikalit man lang nga may traidor kanako. Katawanan ka kaayo, amigong Minard Buenavides. Magmahay ka gyud kung dili ka makikiusa kanako. Tungod kayong akong gipangamahanan nga kulto. Mao ang gikahimutan sa talahurong Satano del Severo Sulfatos. Ugwa nailain pa, amigong Barsino. Tuod ay, pahalipayan ko ikaw sa imong kalampusan sa pagpatay sa kong sumusunod nga si Dr. Vernilo. Oh, uy, wag ko maghimo ni ana. Dili ako ang nipatay sa doktor. Dili ako. Ang taong traidor, bakakon, ang iyang laway sa makala sa bitin nga banakon, makahilo ug makamatay. Amigong Barsino. Hangtod sa ato niya panagkita, amigong Minard. Ah, okay. Hangtod sa ato niyang panagkita, amigong Barseno. Bye! Bay, simberkwensa. Bisan og guba ng ubol-ubol apan nabuhi pa yun. Dili igo. Nahimong supremo pa yun sa kulto nga gibiyaan sa iyang amahang si Bersamin. Barsino, pasayawon ko gyapon ikaw sa akong mga pad. Usa-unya ning mga adlawa. Og si Sofronio, maghilak unya sa tumang pagmaay. Wa pa'y dibangga sa mga Buenavides nga nagmalampuson. Wa! O ngolok uka. Arilok uka. Nung nga uyaak. Rakutin dasan kapmane. Huwag yung magawas ninyo aning inyong lawak ha, Krisha, Brina. Jo Marie, Dinhilanggod mo, hangtod nga mubuntak. Kay ang kangit-ngit karon sa kagabion na ay nagtago nga mga bangkil sa kamatayon. kamusap si Maki. Dito lang sa musasud sa iyong kwarto, please. Oh, Krisha. Jo Marie, naaba di ay kami mga plano nga nahuna-hunaan si Maki. Na, apan dinhilan sa palibot sa karambay sa mga Buenavides. Unsa? Chong? Ayaw ha? Ayaw ba yun? Paminaw rad ko. Alas 10 pa gani sa gabi, apan ang uwang sa mga iro. Mura nog naa sa ilang atubangan ng dautang mga linalang sa kagabion nga ilang nakita. Krisha, gusto na mong makita ni Maki kung unsa na silang klasihas pagkamangtas. Hala, padayon ang pag-uwag sa mga iro sa kawas dong Jumari. Oh, Maki. Yung sa ato pa. Nakita nila ang mga linalang sa kagabion nga gikadlukan sa mga tao. Si Padre Ferdi, imo nang gitawagan? Ah, oh. O nisaad nga muani sa karaang bay sa mga Buenavides. Maki, tara. Manggawas na ta. Sa luyo nga bahin kita mo agi, Maki. Oh, kaya nang gidkani mo. Uy, kaya na kaayo. Matirang matibay dong Jumari.
Matirang matibay. Ako na lang mo abli, Bren. Tingalig si Jumari ka na ang mibalik. Sige, Miss Gracia. Hello. Nang Tarsila? Miss Gracia, dili ko na siya si Tia Tarsila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!